Si Daisy Jane, Segarino gwapa, ubuotan. Nagdako sa kaliso, apan ligo ng baruganan. Kauban ang iyang amahan, nga tigulang na karon. Nagpugi ug nagantos, aron adunay maayong kaugmaon. Ang iyang inahan gikuha na sa labaw, makagagahon apan ang gugma ug mga pagtulonan. Nagpabiling ana sa dukhan, naapa siya'y mga igsoon nga nagtabang ginagmay. Maunga na ning kamot siya bisan unsa kalisod sa kinabuhi. Daisy Jane, padayon sa pagpaningkamot. Iya sa Dios mao'y imong kusog ug kalig-on. Bisan daghang pagsulay nga imong naagian, ang imong pangandoy wala gyud mapalong. Daisy Jane, bunga sa imong kahago, nakadawat ka sa ganti sa imong paningkamot. Sa kolehiyo na human na pinaagi sa grasya sa Ginoo, karon andam ka na sa mas dako nga yugto sa kinabuhi. Nagtuong ug maayo aron makalingkawas sa kalisod. Walay kapoy nga nakapahunong sa imong pagladong. Graduate ka na gyud sa CMU, imong nakabot ang usa ka dakong damgo. Pinaagi sa panalangin sa Dios nga labing gamhanan. Karon bagong pangawang imong sugdan, ang tinuod nga kinabuhi maoy imong atubangon. Trabaho ug responsibilidad ang sunod nga hagit aron matabangan ang pamilya ug matuman ang mga damgo. Ayaw kahadlok sa mga adlaw nga moabot, kay ang Ginoo kanunay nga mag-uban kanimo. Ang imong kalampusan sinugdanan palangan sa mas daghang panalangin nga moabot sa umaabot. Si Daisy Jane, Segarino gwapa, ubuotan. Usa ka ka-ehemplo sa kusog ug pagkamatinud anon. Gikan sa kalisod ngadto sa kalampusan, padayon lang uban